Ka-adventure, I'm back my channel, Renato Adventurer. O ka-adventure at atong arion ang panginabuhian sa mga bulaanon. Kining tigama, tigbuhat o haloblak ka-adventure. Ato karong suruyon o unsaon pagbuhat o haloblak. O pilay kitaon sa mga mubuhat o haloblak. Part gyapon ni ka-adventure sa panginabuhian diri sa Bohol, panginabuhi sa Bulanon. O ka-adventure atong sudlon nata karon kang diri kang ang tag-iyaan is nata karon sa Barangay Buena Vista, lungsod sa Carmen. Ang tag-iyaan si Sir Jandre Bitasolo. Atong tanawon karon ang si Sir ang tigama og haloblak kay siya man ang nakuan diri kanang silbi tigbuhat og haloblak diri sa Barangay Buena Vista, lungsod sa Carmen. O ka-adventure atong suruyon at makita karon nag-arsa na si Sir og simento at makita karon. Hello Sir, may buntag Sir. Okay, ato karon si Sir. O ka-adventure nata karon diri sa Barangay Buena Vista sa Manggamaay og haloblak at makita karon na nasugdan nilang haloblak. Kinsa nga nato Sir? Joel. Joel Limbago. Si Sir Joel Limbago Sir. Limbago. Nay Limbago sa ubay pod. Mga Limbago dito akong classmate. Shoutout ko ni Wilson Limbago, panayang parinti diri sa Carmen. Akong classmate si Sir Nilson Limbago sa Ubay Bohol. Okay, karon si Sir Limbago. Okay, nakita nato ang nakuha na siya og mo na siya ihalo Sir. Okay, kanang mo na ka-adventure gihaloan ni Sir og kanang simento unya bunbon. Di na siya butangan og kanang nga bato-bato Sir? Tangan na mga kapala. Pila kapala na po? O na po kapala ka-adventure makita. O ka-adventure, makita na to ang pagpala sa bunbon o simento ni Sir Joel Limbago. Okay, siya ang napanway tigama og haloblak diri sa Barangay Buena Vista, lungsod sa Carmen ka-adventure. Ito makita karon. Gihalo na ni Sir Joel Limbago ang simento og ang bunbon ka-adventure. At makita mas sa man yung gamit nga bunbon Sir kanang class A, class B. Na may klase pud sa mga bunbon na may class A, na class B. Kay kanang mo na siya limestone. Ang gagamit nila ka-adventure limestone gikan ni sa Valencia. Sa Valencia gikan ni kartoning sa limestone. Class A ni siya. Kanang sulit jud siya, kanang ligon jud siya nga gamon nga haloblak ka-adventure. O ka-adventure ato makita karon ang pagpala ni Sir sa limestone og sa kanang bunbon og sa simento. Unya butangan ni siya og katong kanang graba, man siya kanang graba ka-adventure makita, man siya graba. Ihalo siya mga napo Sir kapala. Napo kapala. Para sa mga purpose na Sir, para ligon ang haloblak. Para ligon niya. Maitumpot gamay. Mga ka-adventure to makita karon ka-adventure. Nata karon sa Barangay Buena Vista, lungsod sa Carmen. Ato makita karon. Anya nakuha tubig si Sir Joel. Unya daghanon ba ang tubig pagbutang na Sir Joel o gamay ra? Depende, magdepende ka-adventure sa basta ang bunbon gamay ra. Sa man tubig yun siya nga og Usa siya asiti ni siya? Siya mo na siya paligon po ni sa haloblak. Unya kan ka-adventure atong makita karon ka-adventure. Nagkaos na si Sir Joel og tubig. Usa ka balde tubig ibutan nimo Sir og mga duha ka balde. Kanang usa ka sako mga ito Usa ka sako nga simento, usa pa ka balde nga tubig. Saka raman. Wala kay lasis, wala nakalimot. Mulasis. Mo na mulasis Sir? Mo to. Kanang mulasis kanang sa tubo? Kana. Butangan ni pud ka-adventure og mulasis ang haloblak para muligon siya. Unya, pila ka balde ibutang sa tubig Sir sa mulasis? Mga duha. Sa mulasis kuan ta. Mga duha ka takop sa galon. Duha ka taklob sa galon ang mulasis. Unya ang tubig duha ka
Puno tong drum. Okay, ka-adventure. Ato makita karon ang panginabuhian diri sa mga bulanon. Ang paggama og hollow block. O na, wa pa man puno ka-adventure. Muna siya ang gibutangan og molasses. Si Sir Joel nagkabo pag tubig dito. So makita karon. Unya tatag ka-adventure maggama na si Sir Joel limbago og hollow block. Atong tanawon ka-adventure ang usaon pagbuhat og hollow block kay kanang nakita man nato karon ang pagmix sa bunbon, graba og semento nga himuon og pagapit na mapuno ka-adventure ang gikab-an ni Sir nga tubig gibutangan og molasses. Iya ka-adventure ato makita karon si Sir Joel limbago nga nagkabo og tubig. Ini gumani ka-adventure kining gihalo nga semento, graba o kining limestone mo ni siya gamon nga semento mo ni siya kaning butangan og tubig o kining gibutangan og molasses. Hapit puno na ka-adventure. What's the purpose sa molasses, sir? Para ligon siya o kanang graba o kining limestone. Unya total ka-adventure butangan na ning tubig ni Sir. Unya gamon na ni siya og karon ka-adventure nagkuha nag tubig si Sir at makita karon ang tubig itom tungod na sa molasses. What's up ka-adventure? Nata karon sa Barangay Buena Vista. Kauban nato ang tigbuhat. Mubuhat og hollow block nga pinakasulid ligon kayo diri sa Barangay Buena Vista, lungsod sa Carmen. Okay, ato makita karon. Shout out ko ni Sir Jandre Bitasulo tagiya diri nga tagiya sa hardware diri nga gitrabahoan ni Sir. Okay, ato makita karon ang pagpalo ni Sir. Ligon kayo ning limestone may buhaton nga hollow block kay sulid jud siya. Lahi siya sa kwan, Sir, no? Bonbon, Sir, no? Humo karag bonbon dali ra mapungil. Makita na to ka-adventure. O sa may pamagis yung kita na, Sir, kanang inadlaw sino man na? Binuok. Tagpila po buok sa makagama kag binuok. Pila po yung ani? 180 centavos. Makagama kag 100 na kay 180. 200 na kay Sir 360 sa 200. Okay, ka-adventure. Makagama si Sir og 100 ka hollow block na siya ay 180 ka-adventure. Unya makagama siya og 200 na siya ay 360. Mayo pala ka-adventure sa usa ka daw man niya magdepende pud sa iyang hollow block nga mabuhat everyday. Pero nayo sa Sir mo sobra pag 200 matag adlaw. Kang usa ka sako, Sir, mo gama siya og usa ka tos. Okay. Okay, ka-adventure, usa ka sakong semento, mo gama siya og kanang 100 ka buok nga hollow block. Unya og duha ka sako ka-adventure, mo gama og 200 ka hollow block. Unya sa 200 ka hollow block naay 360 usa ka adlaw nga kita si Sir. Pero Sir, okay ra Sir ang 360 nimo? Okay, kay naampo siya ay tricycle ka-adventure at makita karon yung tricycle nga po kay kung way kay gamon nga hollow block, Sir, ug nay mo sakay mo pasakay pug ka ana masahiro po si Sir. Okay ka-adventure ato makita karon ang panginabuhian diri sa Buena Vista si Sir ato makita karon si Sir Joel nga manggamaay og hollow block. Okay, ka-adventure ato makita karon gihalo na ni Sir ang graba, limestone og semento. Unya tatod ka-adventure himuon na ni siya og hollow block. Atong tanangon unsaon pagbuhat og hollow block adventure. Okay, ka-adventure makita na to. Ato makita ka-adventure ang gibutangan na og molasses nga naay tubig. O katong mga kasikbit nga barangay nasa lungsod sa Carmen, doola lang ang
halublakan ni Sir John Ray Bitasolo. Karon akong tabangan si Sir Joel Ogpala para mahuman ka adventure para kuan matabangan po na unsay kanan yung kuan para pasingot po ka adventure. Karon ka adventure kining gipala ni Sir Joel di bago balingon pa rin siya ka adventure otroan pa rin siya ang halo. Okay adventure, ka adventure. Carpenter, malimot yung carpenter. Hangat po yung carpenter. Ayan ka. Hanggang ako na ito pala carpenter. Kanang singa ng mga kwanay ka namang katambok. Kaning doon tani. Sakto sa exercise carpenter ba? Ayan ka na ito carpenter. Kining among pala karon. Kining among pala. Kini ni Sir Joel, balihon ni siya ka-adventure. Para po siya kanang i-mix na po siya diri, ari na po diri ibutang ka-adventure diri. Ari ka-adventure i-mix siya kausa. Nakaluan na siya og semento graba. Ini guman ni ka-adventure. Ari na siya diri. Ari na siya iso diri ka-adventure, gamo na siya og hollow block. Unya tato ka-adventure guman ani. Gamo na ni Sir og hollow block. Okay, what's up ka-adventure? Magsugod na si Sir og gama og hollow block. Karon ka-adventure, magama na si Sir og hollow block. Ito makita karon diri. Pila ka hollow block mabuhat ani Sir? Mga upat? Upat ka hollow block ka-adventure ang mabuhat ni Sir. Yang gikuan ka-adventure, giduslak-duslak parang hollow block og dili tanawon kay basing may manggahi nga simento mo'y makaingon nga magbuho-buho ang hollow block. Pag ka-adventure magsugod na si Sir sa pagbuhat og hollow block. Para asa na Sir kanang nay murag nay kanang puto imong bumutang para mo na siya hulmaanan. Okay mo na hulmaan ka-adventure. Okay makita na to ka-adventure gibutangan na og kanang naay kaning square ibutangan. Para asa ni square Sir? Para mo ibutangan sa cement ana. Okay ka-adventure. O para mahandos ka-adventure. Para ang semento graba og kaning kuan kining kanang gitawag nato og limestone para makuan siya kanang matantang jud siya sa ilawom para magama jud siyang hollow block ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Nagsugod na si Sir o gama og hollow block. Ito makita karon. Pamilyado na ka Sir? Pila yung bata Sir? Duha? Okay, puro laki? Bati laki. Okay ka-adventure. Okay adventure, makita na itong pagbuhat sa hollow block. Makita mo na siya ay purma sa mga hollow block unya ibutang na dito ka-adventure pile. Kani Sir imo gyapon ning agi ning uban Sir? Gahapon ni ka-adventure kani mga hollow block nga nabuhat. Nino tanawon ka-adventure ang hollow block nga nagama na. Solid kaayo ug organize siya. Pinakalig-on kayo ang pagbuhat ni Sir sa hollow block. Ito makita ka-adventure. Upat ka hollow block ang nabuhat ka-adventure. Ito makita karon. Maayo jud mo buhat si Sir Joel sa hollow block. Ito makita, solid kayo ang hollow block pagkabuhat. Kaya kung dagan ng tubig Sir, mura siya magkimpit no? Di siya mo tibuok. Mo di ay.
Unya butangan na po ni siya og kanang mga puthaw ka-adventure nga para hulmaanan, para inig-post sa katong naay kining puthaw ka-adventure, i-post ani. Katong puthaw may kasilbi patungan nilang ani, patungan sa hollow block. Na makita nato mo ni siya ka-adventure ang mga katong mga puthaw para hulma may patungan sa hollow block kini siya mo ni siya ka-adventure, to makita ka-adventure. Nya gibutangan na po sir og kuan kining gimix nga semento, graba og kining kuan class A nga kuan limestone og molasses nga gibutang og tubig mo gitimpla ni ka-adventure. Manang lig-on jud siya kayo. Di siya basta-basta. Unya para po ni sir. Unya kato ka-adventure birahon ang puthaw, unya mo na siya. Pataas ang hollow block nga gigama, makita karon ang hollow block. Okay. Silbi katong puthaw gibutang sa ilawom ka-adventure mo to siya silbi napatong ang hollow block para dili siya matandog, kay kung matandog ni ka-adventure mukha man siya madugmok, kay humok pa man siya kung man siya mauga ka-adventure kining hollow block mo nang di siya kanang hinayon jud siya nagyud siya patungan katong naiputhaw ka-adventure. Ato makita ka-adventure ang paggama ni Sir Joel sa hollow block ka-adventure, makita na to. Unya mo ni siya katong sobra katong silbi may birabirahon nga kuan para mamukan jud siya mutuhop sa ilawom. Unya na siya vibrate nga kuan kaning inig-andar ani sa gamanan sa hollow block na mo vibrate ni siya ka-adventure. Makita karon niya mukha na po si sir og puthaw katong sige patungan sa isod sa bugo. Okay ka-adventure, nagsod na po si sir og lain nga gihalo nga semento, graba og limestone. Kung makita karon ka-adventure, nakabuhat na si sir og 8 ka hollow block ka-adventure. Sa pila lang ka minuto. Unya ang kita diri ka-adventure matag hollow block. Ug makakuha si sir og 100 hollow block 180. Okay ka-adventure, 12 na kabuk ang nabuhat ni sir nga hollow block. Unya ipatong na dito ka-adventure, iipon diri sa nabuhat na. Makita na to ka-adventure. Okay ka-adventure na plaster na kayo. Mo ni siya mga nahuman nga mga hollow block. Unya ka-adventure ug mauga mo ni siya kalig-on na ka-adventure, ligon kayo. Dili siya basta-basta na ligon na ka-adventure. Kining uga na mo ni siya na uga ng hollow block ini. Mo ni siya ligon kayo ka-adventure. Okay. Nya daghan kaning uban nga nagama kay gahapon ni ang nagama ni ka-adventure kining mga hollow block. Gahapon ni siya na buhat kaning mga uban nga nakapile nga hollow block.
kini karon nakagama siya og mga dosina ka halublak ang nagama niya karon. Okay, salamat kayo ni Sir Joel Limbago sa time panahon nga iya kong gi tagaan og time diri. Karon kadventure nahuman na ni Sir ang ayang paggabat sa halublak kunya karon maniud to na siya. Daghang salamat kayo Sir Joel Limbago sa time sa panahon. Anya kaway Sir, kaway. Anya kadventure maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayo kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Adventurer. Ayaw po kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka adventure. God bless.